matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Biyernes, pizza 7 ni buwan sa Marso, ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonibi. Ang mahatod sa hanay sa balita sa Lasyate. Og karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, pakyas sa pagtunga sa hearing sa korte, giaresto. 30 anyos nga lalaki nga wanted sa droga, kalabuso. Mga mutambong sa Women's Day sa Marso 8 giabisuhan sa paglikay nga dili magdala og mga bata o mga hayop. Oplan bisita at giduaw ang upat ka masakiton sa Barangay Buruon og Barangay Palao. Sa kauluhan, DepEd gusto nga ipatuman ang remote learning system og dili cancellation sa klase sa panahon sa grabing kainit. Impeachment trial, dili mahimo nga mapaspasan ang pagpirma. Presidente Bongbong Marcos gidawat ang resignation ni DICT Secretary Ivan Uy. Balita sa gawa sa nasod, Denmark magpatuman og balaod nga magpahigayon og smartphones ban sa mga tulunghaan. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka Kristohanong babae sa Iran giaresto sa mga opisyalis. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, usa ka 26 anyos nga lalaki nga wala mo pakita sa gikatakda nga hearing sa korte ang giaresto. Nahitabo ang pagsikop sa maong lalaki sa nakalabing adlaw sa Zone 1, Sitio Nunukan, Barangay Mara Cristina, sakop ning Dakbayan Siligan. Ang maong lalaki taga Purok 2, Kamagi, Tomas Kabili ning Dakbayan Siligan. Base sa taho gikan sa kwerpo sa kapulisan, ang naasong lalaki ang adunay giatubang nga kasong may kalabutan sa illegal nga droga. Way girekomendar nga piyansa ang korte alang sa temporaryong kagawasan sa naasoing akusado. 30 anyos nga lalaki nga usa sa mga wanted person tungod sa illegal nga droga gihapon ang nasakpan sa joint operation sa mga otoridad. Nahitabo ang pag-aresto nini sa nakalabing adlaw dito sa Purok Adelfa, Barangay San Roque ning Dakbayan Siligan. Ang dinakpan lumulupyo raw sab sa nasangpit nga dapit kinsa adunay giatubang nga kaso nga may kalabutan sa paglapas sa Republic Act 9165. May abiso ang Gender Development Office ngadto sa mga mutambong sa International Women's Day nga likayan ang pagdala og bata, backpack, pagsuot og jacket og pagdala og hayop kini aron malikayan ang risgo og masiguro ang safety ingon man ang kaluwasan sa mga moapil niini nga kalihukan. Gilaumang nga tambungan kini sa libuan ka mga partisipante ang aktibidad gikan sa nakalainlaing sektor kababayenan og nasyonal og lokal nga kagamhanan sa adlong Sabado og mga adlaw Marso 8 sa City Public Plaza. Upat ka pasyente sa Buruon o Barangay Palao ning Dakbayan Siligan ang giduaw sa uplan bisita. Gi-check up sila sa mga doktor sa City Health Office. Mapasalamaton ang mga nabisitahan nga mga masakiton, lakip na ang ilang pamilya tungod sa programa sa administrasyon. Dili na sila mahasol pa nga moadto sa mga tabalanan aron magpa-check up tungod kay
wala ang doktor na mismo maoy niadto sa ilang panimalay. Usa na niini si Antonio Antipolo nga na stroke tungod sa high blood. Gawa sa libreng serbisyo medikal, adunay gihatag usab nga assistive device sama sa wheelchair o quadrocane gamit sa panimalay na pulo ka mga kilo o kon pulo ka kilo nga bugas o financial assistance. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gulas pamantalaan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial, ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Gitambagan sa Department of Education DepEd ang mga pampublikong tulungan sa nasod nga apektado sa grabing kainit sa panahon nga magpahigayon og adjustment sa oras sa tingsulod o ipatuman ang remote learning system. Kini ang mamahimong solusyon sa ahensya imbes nga magkanselar sa klase sa panahon nga makasinati og init nga panahon. Luyo niini sundon ang mga tulungan ang mandato sa mga local chief executive sa pagsuspende sa klase. Sumala pa kang DepEd Secretary Sani Angara nga kon na magpatuman pa og pagsuspende sa klase ang ibalhin sa alternative learning performance based o magpahigayon na lamang og make-up classes. Gitahasan na usab niini ang opisina og tulungaan nga iandam ang paggamit og self-learning modules og dynamic learning program o galing magpatuman og alternative delivery mode o ADM. Dili kayang mapaspasan sa bisan unsang pirma ang impeachment trial kung dili usab kini nahiuyon sa balaod. Sumala pa kang Senate President Francis Ches Escudero. Gibutyag ni Escudero nga wala sa gidaghanong pirma ang magkumbinser nga paspasan ang impeachment proceedings batok kang Vice President Sara Duterte. Dili sumala pa niya nga mahimong bag-ohon o usabon ang balaod o pugson nga supakon kini sa pamaagi sa pagtawag og impeachment court samtang naka-recess ang Senado. Gipunto usab ni Escudero nga dili mamahimong balion ang balaod aron lamang mahatagan ang adunay kagustuhan nga sugdan gilayon ang impeachment trial. Sa usa ka grupo kon adunay usa ka grupo nga nagplano nga mangalap og usa ka milyong pirma kada bulan aron ipugos nga pagasugdan na gilayon ang impeachment trial. Gidawat na ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kagahapon adlaw ang pagluwat sa pwesto ni Department of Information and Communications Technology DICT Secretary Ivan Janoy. Sumala pa sa Malacañang magtudlo una si Presidente Bongbong Marcos ug usa ka officer in charge OIC aron dumalahon ang buhatan samtang nangita pa og mamahimong bag-ong kalihim sa DICT. Pagsiguro ni Palace Press Officer og Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro, dili malangan ang mga serbisyo og programa sa ahensya bisan adunay kausaban sa liderato sa mga mosunod nga mga adlaw. Ang DICT ang adunay mahinungdanong papel sa pagpakusog sa internet connectivity, digital governance og cyber security sa nasod. Samtang gilauman sa mga mosunod nga adlaw nga mag-anunsyo si Presidente Marcos sa bag-ong kalihim nga magdumala sa naasoing ahensya. O karon sa balita sa gawa sa nasod, ipatuman sa nasod sa Denmark ang pagpahigayon og ban sa pagdala og smartphones ngadto sa mga tulungan. Sumala pa sa gobyerno nga ang nasod balaod ipahigayon aron nga maban ang paggamit sa personal phones og tablet kon anaa ang mga magtutungha sa sulod sa tulungan. Kini nga balaod gikan sa rekomendasyon sa Youth Wellbeing Commission, diin limitahan ang paggamit og smartphones alang sa mga kabataan nga nasa edad 12 pa ubos. Katuyuan sa nasing balaod mao ang pagpabalik sa mga kabataan nga magmalipayon sa ilahang pagkabata.
O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, giaresto ang usa ka Kristohanong babaye sa nasod sa Iran human nga kini nasapnan nga niuban sa panagtigom sa gitambungan sa 80 ka mga bag-ong nakabig nga mga Kristohanon. Ang mga Kristohanon gi-raid sa Islamic Revolutionary Guard Corps, diin sila gipangkuhaan sa ilahang mga Biblia, cellphone og mga musical instrument. Apan ang nasong Kristohanong babae lamang ang gipreso sa kapulisan bisan pa nga walay gisulti kon unsay kaso o kalapasan ang iyang nahimo ngadto sa gobyerno. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang share line panay makaapektar sa Northern Luzon o Northeast monsoon o hanging amihan ang makaapektar sa Northern Luzon, easterlies ang makaapektar usab sa ubang bahin sa nasod nga Pilipinon. Ang Minlan, Cagayan, Apayao, Kalinga, Isabela, Aurora, Caraga, Southern Leyte, Davao Oriental, Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Norte, Metro Manila ug ubang bahin sa nasod ang makasinati gihapon karong adlaw og madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan kini gumikan sa epekto sa shear line, easterlies ug hanging amihan. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaginiha sa alas 6:09 ug mosapo niya sa alas 6:05 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat og mingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.